Tulo ang naangol human ni buto ang gituuhang usa ka butane refilling station sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay kaganiyang kadlawon. Ani ang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Gidala sa tambalanan ang tulo ka mga lalaki human nakaangkon og second degree burn gumikan sa pagbuto sa butane sud sa Panimalay sa barangay Dumlog Dakbayan sa Talisay pasado alas 12 sa tungang gabi. Giila ang mga biktima nga sila si Jimbo Gutang 22 anyos, Mark Parba 19 anyos ug Jevin Danyo 21 anyos. Daling responde sa dapit ang kabomberuhan sa Talisay City human nadawat ang tawag sa usa ka concerned citizen mahitungod sa nahitabong pagbuto. Apan dihang niabot na ang mga bumbero sa dapit, napalong na ang kayo ug wala na ang mga biktima sa pagbuto. Ilan na lang naabtan nga nagpasad na ang mga butane canister ug usa ka 50 kilograms nga liquefied petroleum gas sud sa usa ka residential house nga ipanag-iya sa usa ka Clifford. Gituohang nag-refill sa mga butane ang tulo ka mga nangaangol. Gikumpiska na sa Talisay City Police ang mga butane canister o LPG sanglit illegal man kini. Padayon ang investigasyon kung kinsa ang tag-iya sa Panimalay nga gihimong butane refilling station. Kenneth Torres, Newsbits.